Article 3, Section 4 of the 1987 Constitution provides, no law shall be passed abridging the freedom of speech, of expression, or of the press, or the right of the people peaceably to assemble and petition the government for redress of grievances. Mao kini ang haligi ug sukaranan nga gibasihan ni ining tulumanon. Straight to the point. Tulumanon sa patas ug labas nga mga balita, interviews, investigative reports, undanon nga mga diskusyon ug di prinsipyo mga komentaryo. Straight to the point. Straight to the point. Kauban ang Cebu Metropolitan Catholic Mass Media Awards, Best Radio Commentator, Best Newspaper Columnist, and Best Public Affairs Anchor. Attorney Rufil Fernandez Banyok. Attorney Rufil Fernandez Banyok. Straight to the point. O karon, ania ang inyong anchorman. Somos a liquid adversus veritatem sed pro veritate. Wa kitay mahimo aron sa pagpakigbatok sa kamatuoran, kundi aron sa pagdapig sa kamatuoran. Straight to the point. Luzon, Visayas ug Mindanao, Pilipinas, ug sa katawhan kutob sa mabot sa tong Sibya sa tibuok kalibutan via internet. Maimbuntag o kumusta live gikan sa Queen City of the South, Cebu City, Philippines. Welcome nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Kini po nyo boss nga lagad sa kahanginan sa kasamang Rufil Fernandez Banyok. May pa rin makikuban kaninyo nining laing adlaw sa atong pagpakigbisog. Adlaw karon mahigala nga Biyernes o gapit sa 3 na buwan sa Enero tuig 2025. Straight to the Sa point. gyapon natagang tagpagtagad ang mga issues nga may labot ang lungsod. Nagbagang mga expose, nagunang mga reports. Dinhi lamang gyapon mga higala sa atong pag-uban-uban nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Naguna sa atong mga isgutanan karong buntaga mga kaigsunan. Lalaki nga gituwang ni Duslits Pabuto nga nakapatay sa 10 anyos og niangol sa laing upat ka tawo sa Kandulawan, Talisay, nitahan sa kapulisan. Straight to the point. Ato rin tagag pagtagad mahigala kay kaluoy in taon itong bata nga 10 anyos namatay mahigala gumikan ining mao nga pabuto. Katong Goodbye Philippines mga sukin tig paminaw porbida. Nikagar ang usa gipunit sa mga bata. Unya gihuho ug unya paghuho pa gibutang to tiles mga kagilaan kanang dako-dako nga tiles. Ha? Gihuho dito paghuho mga higala gipusdakan og bato. Resulta ni buto og nakapatay sa 10 anyos nga bata. Ang nagdakdak sa bato na ospital sab kay nabuak mga higala ang testicles. Tuwa karon sa tambalanan in town mga sukin tig paminaw. Straight to the point. Naganta nig pagtagad karon buntaga sa tuwan-uban mahigala nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Dating di malasa gyud mga sukin tig paminaw. Liman ka mahigala sa tiles ni store, nabungkag ang tile store. Yan uyog mga higala ang yuta matod pa. Ang mga dito mga higala sa Talisay. Sa report ni Rajiman Paul Lauro kagahapon ni uyog ang yuta. Hasta mga balay dito mahigala mura og transformer nga nibuto. Matod pa inday kay nato gipa-describe mura og transformer nga nibuto. Og mani duna pay mga jealousy nga nabuak atol sa pagbuto. Straight to the point. Mas kusog pa sa transformer matod pa. Imagine na mga sukit tig paminaw. So kung ako ma-imagine katong usa ka tawo bitaw murag dunay kulang baka sa pansin to or baka kublan lang yung kato siya, kulang sa pansin or doon na baka to'y kuwang usa kapakang baka ha. At bitang tao nga yung giduslitan ng triangle niya. Pag humagduslis triangle, gibutang siyang og ni buto. Kadto mahigala Goodbye Philippines mo yung pabuton siyang buak ng ganing tiles, kana pagkang yung Iniagi ko lang ng katawa mga sukit ng paminaw, pero tistingi. Ay na lang ito i-encourage ito ni Store kaya basig buti noon niya. Maklaro ginundo na gidayo sa kapakang kuwang. Pag imo to inon nga, gamay man ang triangle. Katong nga Goodbye Philippines. Buak yung tiles mga sukit ng paminaw. Imagine na Store, buak ang tiles. Samot ng uwa ka din buak anak. Atong pagtagad no buntaga sa manuman usab nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the Sa point. pikas bahin usa ka lalaki na igo sa saag nga bala atol sa pagsugat sa bagong tuig sa may Upper Manoltisa. Straight to the point. Agi gyapon mahigala ni pabutog armas bisan pa man mahigala giingnan nga gidili ganang pagpabuto mahigala sa mga armas de fuego atol sa pagsugat sa bagong tuig porbida. Mga tao gyud di maminaw mga kaigalan parehari gyapon ni pabuto mga sukit di paminaw nga maingon na wa regulated man ni pabuto dili nang baligya mga higalag basta-basta lang.
Pero o mangita gyud ka tunda kong pabuto ni store naa sila ila, medyo mahal-mahal lang gyud. Pero isekretoon ka nga di aman pero ay lagsaba. Nga ato na agi katawa mga sukid dig paminaw. Naa paghihapon, ngita ka Goodbye Philippines, dili katagaan. Pero mangita gyud ka mahigala labi pa og mailhan ka mura kag medyo imong naong sad mahigala medyo kana mangita kag sunbagay sa carbon. Tagaan ka ni store ha, pero magdudas na mura manig pulis ni, adi katagaan. Mao na mga sukid dig paminaw mo na napay Goodbye Philippines, do na pay kinini ang bombshell, do na pay Goodbye Hamas, napay Goodbye Bin Laden, naagi hapon may gila karong bag-o Goodbye Paduano. Straight to the point. Samtang dismissed Mandawi City Mayor Jonas Cortez ni petisyon sa Korte Suprema aron mapugngan ang Comelec sa pagkanselar sa iyang kandidatura. Straight to the point. Hiling sab kay ning dakbayan sa Mandawi mga sukid tig paminaw. Kay close fight ning Mandawi mga higala, close fight ang Cebu City, Mandawi City. Ang problema rong Mayor Jonas Cortez kay close fight man ni makagalaan. Balikon ako kining akong tan-aw ini Mandawi may gala kumbate gini kay si Mayor Jonas Cortez ug si board member Jonke Uano daan na ni kabangga sa una pero Pildis Jonke at that time mga sukid tig paminaw si Jonke bagito pa wa pa experience bisag gamay karon na board member naman siya so doon na sa experience in fact nahuman man gyud niya so karon dagan sa mayor kumbate na mo ni nindot nga tan-awon mahigala nga suntada sa politika sa dakbayan sa Mandawi. Mura ni mahigalaga kuan og sa boxing pa ni mura ni kanana ang heavyweights nga boxing gyud mga sukid tig paminaw. Pero daw dili madayon ang boxing kung makansilar na mga higala ning kinini ang kandidatura Mayor Jonas Cortez. Kay wa man, permiro mahigala, disqualified sa Comelec di kadagan kay tungod kay duna kuno dismissal. Niadto sa Supreme Court, gitagaan sa TRO kay mao lagi na mahigala nga dili pa man final. So gitagaag temporary restraining order mo nang pwede ra makadagan. Karon gifile na pog laing kaso ni ning attorney Estandarte kay duna kuno misrepresentation dito sa ang gifil-apan nga COC, Certificate of Candidacy. Gidesisyonan na po sa Comelec nga wa na gyud tanggal siya. Ato dagan Supreme Court no si Mayor Jonas Cortez ang problema ani kung moingon ng Comelec na wa naman nahuman na magprintang kuan nahuman na magprinta ang mga baluta. Kini ato lang ning gagi kato katawa pero mao gyud ning panahon may galas politika perting di malasa gyud mga higalang Jonas Cortez. Sa iyang experience politika karon ba gini ka experience may galag portig ni malasa. Iagi tala ni katawa mahigala kay siyempre gool kay mahigalang part ni Mayor Jonas Cortez. Medyo katawa pon mahigalang kontra ani. Ang kontra ani mahigalang mga uwano either do na baka mga kaigala ay hands yung mga uwano ani or wa. Pero doon na yung mga tawa ani. Apil mo katawa katong Cortez pod nga ni apil dagan. Kay tulo man ni ka Cortez ang nanagan. Matod pa mahigalang attorney Chicken Shares. Doon na dito Joey Cortez. Doon na ginganlan mahigala og kinsa tong usa Zoilo Cortez. O kini si Jonas Cortez. So tulo na ni ka Cortez yung mga nanagan. Kanya kini si Zoilo Cortez. Zoilo Cortez ba to na kwan? Si Zoilo Cortez may na disqualified na. Ang nagpadeklara niya gano'y san si Joey. At unay-unay po sila mahigalag pa-disqualify. Nagatalig pagtagad rumutaga sa manuban usab na ning atong tulumanon ng inyong tulumanon. Straight to the point. Utang sa pikas bahin, kining pong budget mahigala ato sa nangisgutan. In fact, mo ni akong kulom karong buntaga mahigala. Karong adlaw ang 2025 National Budget and the AKAP mga higala. Ang budget nga gipirmahan ni Presidente Bongbong Marcos atol sa Rizal Day. Unya didto mahigalas budget ang DPWH may pinakadako mahigalag budget. Unya supak man as konstitusyon. Kay ang konstitusyon nag-ingon nga kinahanglan ang dakong budget to agyod sa education, Straight to the point. Karon do na mahigalay gi pang veto sa presidente. Kining veto power sa presidente mga kaigalan dunay veto in toto o dunay veto pro tanto, Straight to the point. Kining veto in toto i-veto ni Montibuok balaod kanang General Appropriations Act. Veto na sa presidente sa tupa ibalik na dito sa Congress, Kung ma-override sa Congress, mahimo siyang balaod. But kung dili ma-override sa Congress, dunay re-enacted budget. Sa tupa ang budget kalong 2024 mao gihapoy gamiton sa 2025. Kung hitabo ini, mi veto ang presidente dili veto in toto kundi veto pro tanto. Dunay mga line veto nga yang gihimo.
Iban-ibanan mahigala ang DPWH, so nahimo ng 1.1 trillion gihapon. Medyo dunay gamay ang iban, 28 billion ang iban dahil so medyo mikunhod-kunhod gamay. Ang education unsa man na, nga wa man na ibalik na maong budget dito mahigala sa Kongreso. Nga sila may dunay power na mahigala sa budgeting. Nga giunsa man nahitabo nahitabo dahil mga sukiting paminaw. Ni-appear karon nga, tanaw ha, ang education na may taas, lupig na ang DPWH. So okay na ni, kay nakafollow na sa konstitusyon. Pero unang higayon mga higala kini, nga ang budget, gi-appeal o kwintada ang budget mga higala sa Philippine Military Academy, sa Philippine National Police Academy, ug uban pa mahigalang eskwelahan, nga naandan nga dili i-appeal dito sa budget sa education. Straight to the point. Ang budget sa education, ang appeal diha mga higala sa naandan, kanang sa DepEd, kanang sa CHED, o gingon may gala ang sa state colleges and universities, appeal na. Mo ganun naandan. So karon, di man. Kung maunay kwintahon mga higala, medyo mahimong unconstitutional kay wa makafollow sa gingon konstitusyon nga ang pinakataas nga budget ihatag sa education. Karon ang pinakataas nga budget namas DPWH, susupak sa konstitusyon. Kining maong nga budget. So aron nga di mo supak, giapil nila kwenta mahigala ang Philippine Military Academy nga biskay sa defense unta nga budget. Hasta mga kaigalaan sa Philippine National Police Academy nga dili po na budget sa PNP. Giapil og kwintada. Dako man di ay oy, dako ang education, mas dako pa gani ron sa DPWH kay giapil na kwintada to tanan. Ang sa PMA, ang PNPA giapil nya giban-ibanan gamay ang DPWH, aday na okay na. Ato ni tagad pero pwede ning i-challenge kadto Supreme Court, Assailable mga higala kining maong budgeting dito Supreme Court. Makaingon ta nga marukoy gyud, marukoy or pero tanaw sa nato basin bug may kaing kay nga kamao gyud. Kadtong dumadapig ni BBM ingon, kamao gyud BBM, kamao gyud no? Iya gyud kay first time man day. So i-question mo Supreme Court, wa pa may jurisprudence ana. Let the Supreme Court decide. So makaingon kadtong mga dumadapig ni BBM, kamao gyud BBM. Pero kadtong dili dumadapig ni BBM, so first time man hitabuan marukoy gyud. Ato ning isgutan ning budget karon taon may gala. Nya ang budget nito wa gyud matandog ang budget sa Office of the President petindakua, ang budget may gala sa Congress, ang sa Senate na doble hasta ang sa House of Representatives na doble ug ang AKAP wa gyud mga kaigalaan matandog. Ang PhilHealth zero gihapon ang budget, wa matandog. Karon mo taga atong isgutan kining budget mga sukiti paminaw. Kini ug uban pang mga isgutan ninyo mabati exclusive over DYHP RMN Cebu 612 sa dial sa inyong mga radyo ug sa 93.9 IFM.